Good morning mga loves, welcome to my YouTube channel. Pasalamatan kong dako sa Diyos mga loves na nga nakalihok-lihok na ko karon. Gahapon wala jud ko makalihok-lihok tungod sa kasakit sa akong tuhod ug sa akong likod. Imbis na human kog birthday, abtik pa kay ko atong birthday, kanta-kanta pa na human kog luto. Pagka ugma na nga nanakit man hong likod o aho ang tuhod, di na may nung ko kabakod. Maglisod ko og tindog. Salamat sa Ginoo nga napoy intra gamay igsuon hong gi nasang gi baylo yang intra kang giinom mga labs kani mga labs Cardio Life kani si Cardio Life mga labs, good for the bone, brain and heart. Sa atong heart, good for the healthy bone, healthy brain, healthy heart. Muni nga kani siya mo ni si Cardio Life. May kay naagali ni hang manghod kay grabe ka sakit. Pagkabuntag ni bakod ko sus ago jud ko sa kasakit tindog na ba kay naman sa akong likod ani spinal cord. Moto nga ang giadto ang manghod na pabay si Cardio Life. Apa man inom kog duha ka kapsula. Kaluoy sa Ginoo wala na mungot o musakit akong likod. Try kog panghugas og plato. Nakahugas na ko kay gahapon dili jud ko makabarug og dugay kinasakitan lagi. Mao to nga sakit pa jud iduko-duko ng lingkod ko. Sige ra jud og higda nya mao to nga salamat sa Ginoo no nga iya jung gi ma-prove jud nato nga ang iyang pulong tinuod kay nagbasa ko sa Biblia mga labs ba sa Salmo na magali ni akong Bible mga labs Ada ako ni siyang gibasa mga labs tungod kay kinasakitan jud mga labs, grabing sakita naunsa man ni ako ang likod uy kalit ra manig sakit hasta pod ang ang tuhod di na mapiko nga wa man ta toy sakit nga ag kinasakitan jud na ang kinaworsen katuhong bata nga spinal cord ba sa likod kinasakitan jud kaayo mo to mga lags akong gibasa ning Salmo 91 kay na may saad sa Dios gud ani mga labs akong basahon mga labs ha kaingon jud ko tinuod ang pulong sa Ginoo kay na ulian naman ko karon grabe ha gahapon o gabi nag-ingon diri ang Salmo 91 mga labs kini the Bible mao ni ang Biblia mga labs nagaingon dinhi ang Salmo 91 ang mudangop sa labing halangdon ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan mao ni giingon sa Salmo 91 mga labs ang Dios atong tigpanalipod ang mudangop sa labing halangdon ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan makaingon sa Ginoo, ikaw akong manluluwas ug tigpanalipod. Ikaw akong Dios ug kanimo nagasalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala hisayri, ilikay kag yod niya. Ingon man sa tanang sakit nga makamatay. O mao ni giingon sa pulong dinhi sa Biblia mga labs. Kung ang atong Ginoong Dios mo atong himong tigpanalipod ilikay ta niya sa mga katalagman ug ingon man sa tanang sakit nga makamatay tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman diba grabe kayo ang Dios no mao ni akong gibasa gahapon mga labs kay grabe murag di na jud ko kaantos sa kasakit pero na-prove na ho nga tinuod tungod kay nisalig ko sa Ginoo nga siya ang akong tigpanalipod ug mangluluwas. Nag-ingon pa jud diri mga labs ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw ug sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit usa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran napulo ka libo libot kanimo apan dili gayud ka maunsa
makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo. Ang labing gamhanan nga labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puluy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel. Grabe kayong saad sa Ginoo, no? Mo ni akong gibasa gahapon mga loves aron pagpanalipod kanimo bisang asa ka paingon, sapnayon kanila sa iyang mga kamot aron dili maunsa ang imo sa mga bato ang imong mga tiil. Grabe ang Dios, no? Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Ang grabe kayong ang kuan sa Dios, no? Panalipdan niya tong mga tao nga misalig o misampit sa iyang ngan, tubagon pagyud niya ug panalipdan ko sila. Luwason ko sila og pasidunggan, gantihan ko sila og taas nga kinabuhi. Grabe kayo ang pulong sa Dios mga loves, no? Manang salamat sa pulong sa Dios nga akong gisalig ang akong sakit gahapon. Naayon ako mga loves man ning ako ning gi-share sa video, no? Kay natay mga bation ato lang basahon ning Salmo 91 kay pulong man ni sa Dios, no? Pulong ni sa Dios na nagsaad, di man ibakak ang pulong sa Dios na na-prove jud nahon siya. Kita po dug natay bation musalig ta sa Ginoo diya sa iyang mga pulong atong basahon ning Salmo 91, pero mo buhat pod ta mo di kay ato rang pasagdan, mo lihok ta ug unsay atong imnon. Naglaga po kog dahon sa kamunggay datagali o mga loves, mao ni siya ang katas sa dahon ng kamunggay yelo. Ako ni siyang imnon mga loves, no? Muni akong giinom unya kanang dapod atong Cardio Life kani mga loves. Good for the kani si Cardio Life, mao ni akong gikuan sa akong manghod nga nabuntag. Yung napa kay Cardio Life sa intra ni nga product. Kini siya mao ning kani akong gikuan nga hunahunaan daghan ni sila upat man ni. Kay kaning Cardio Life good for the healthy bone. Bone man akong gibati, healthy brain ug healthy heart. Ag bone may akong gibati mo ni nga kini akong gikuan sa akong manghod. Salamat kay gi-bless sa Ginoo, magunsa man ang mga tambal kunwa ang Dios naga-bless, no? Di jud ta maayo kun di jud ta mosalig sa Ginoo. Manang salamat sa Dios nga nakalaba ko karon. Kalihok-lihok na gahapon sira jud kog higda. Nya naka-vlog na pug ko mga loves kay hong anak natog. Natog mo ni tigamit aning cellphone, nya tag iyang iring. Mana iyang iring mga loves. Wa oy, iring ra. Iring ra akong gibidyuhan. Oh, mao na man ring mga loves ug matog siya. Mutapad pud niya ang iring. Mao na nga. Salamat kayo sa Ginoo nga naayon niya ko. Akong pasalamat, pasalamat po ko sa mga tanan subscriber, mga followers na ho sa akong vlog. Kay og wala mo dili jud na maabot ang limit 1,000 subscriber ning lapas na gali ron sa 1,000 ng subscribers. Sa akong Facebook nakakuha na po og 2,000 kapin nga followers, no? Anja nanapok ko'y gamay nga income po $30 sa akong mga vlog, no? Hinaot pa nga dako na aron ma-withdraw. Di ko makakuha na kung wala mo man ang pasalamaton kog dako, no? Merry Christmas and Happy New Year to everyone. God bless us all. Thank you and Happy New Year and advance.